Hi, welcome to Francis Suarez Celebrate Interviews. Hi, Kuya. Ay, Kuya, pailailan sa tayo sa... kababayan, ako si Regilio Abanid, taga Mabunaw, Purok Gumamila, Kuya, nakoy pangutanan ni... 63 years old. Hmm. Kuya, may nakoy pangutanan ni mo, Kuya. Hapit naman mahuman ang tuig 2025. Unya, daghan na itabo ning tuig ka. Unsa man ang mga butang or kinsa mga tao pasalamaton nimo? Ang akong pasalamatan ang katong nakatabang sa among mga tao, sa among nagyan nga kalamidan sa linog ug bagyo. So, na pangutana, sa mga nasinati nimo sa mga kinabuhi, para nimo, unsay pinakalisod nga problema ang mga imong nagiyan o unsa ang mga gibuhat para masulbad ang mga problema. Daghan kay kalisod sa ang kinabuhi parte sa mga pagsulbad sa araw-araw pinahanglan. Pero nasulbar rin gyapon ako pinaagi sa pagpaningkamot, pagtrabaho, ug uban nga paningkamot nga makapagog kwarta nga ikasulbad sa mga problema. Unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon? Ang tumong na akong gitrabaho karon kani mga pagpanday-panday para maka gasto sa akong gipa-eskwela kani mag uling og kahoy nga parang mabaligya makatabang lang gyapon. Sunod, kinsa labing dako nga impluwensya sa imong kinabuhi o unsa mga leksyon ang ilang gitudlo kanimo? Ang gitudlo sa kuha sa buhi pa akong mga ginikanan kana ra gyud kay wa man may igong grado nga ikatrabaho mga dagkong kumpanya kini ra gyud pinobre nga trabaho pang construction. Sunod na pangutana, unsa man ang itsura sa usa ka perpekto adlang ano kanimo? Ang itsura sa usa ka perpekto nga Adlaw. adlaw ang kanang perpektong adlaw kanay Monday nga adlaw okay kaayo kung mag-ayo ang tempo. Sunod, kung makahatag ka tambag sa imong manghod or bisan kinsa pa, unsa man kini? Ang akong mga manghod ug magulang wa way gikatambag kay puros man sad mi parehas agad. Busa ako naningkamot lang pud kog ako nga para nga masulbad ang akong pinanginalan nga masalbar akong mga pamilya. Sunod, giunsa nimo ang pagdumala sa lisod nga mga sitwasyon o panagbangi? Giayo gid ako pagdumala ang akong mga pamilya. Ug naa man gani mga panagbanging gagmay, dili na lang na ako panumbalingon kay mao ni makabungkag sa pagpuyo sa usa ka pamilya. Sunod na pangutana, unsa ang usa ka butang nga ganahan kay nimo nga buhaton nga gusto nimong adunay daghan oras pa ka? Kani pagtrabaho kaning kun adunay kanay dagko nga trabaho sa mga construction kana okay ra kay ko ana kay kana makatabang gyud na sa akong pamilya kung mag-ayon lawas. Pero wa sa na construction nag-umasag ko kay kung naay bation sa lawas na ako'y kakuha sa akong pamilya. Sunod na pangutana, unsay gusto nimong hinumduman? Ang akong gusto na kong hinumduman nga ang kalisod na mo sa una lahi na karon di na ko gusto nga mabalik pa atong kuana busang naningkamot yung umayo nga di na mi mabalik ato. Sunod na pangutana, unsa ang kamauturan nga imong nakatunan sa lisod nga paagi? Ang akong nakatunan sa lisod nga pamaagi kani ra gyud pagtrabaho aning mga construction. Unay lisod nga akong gi tudloan sa una. Sunod na pangutana, unya, kamusta naman ka?
Pero buya, okay na akong kinabuhi karon. Kay nasan makatabang ang akong mga anak, akong mga anak, ako sa naningkamot ako. Mintras nga makaya pa sa akong lawas. Salamat kayo, Daddy Del, sa imong time. Bye! Salamat.